Matod pa Gob Pam Mari 4 gigadagdag bisita sa Japan karong simana. Live report. Adto bang Greggy? Yes, katropang Eric, gibot yan karon ni Governor Pamela Pambay 4. Ikatagan siyang mo bisita ngadto sa nasod sa Japan karong simana kini alang sa nagkadiya nga mga kining engagement ingon man meeting dito mismo sa Skutan nga nasod partikular na sa disaster preparedness ug uban pa nga mga kining sektor dito mismo sa nasod sa Japan gipadag ni Bari 4 nga siya naglaom nga daghan siyang makatunan ug ingon na madala diri mismo siyang pag-uli sa probinsya Sugbo ini kahuman niya og bisita dito mismo sa nasod sa Japan ang kiniskutan nga pagbisita o pag-adto ni Bari 4 ngadto sa skutan nga nasod mo gyud ang kining pagpalig-on sa partnership tali sa Sugbo ug human sa nasod sa Japan sama usab siyang gibuhat sa iyang paglarga o pagbisita dito mismo sa nasod sa China niadtong milabay nga buwan din iya pong nga nadala diri mismo sa Sugbo ang mga best practices dito mismo sa skutan nga nasod iyang gibutyag na excited po siya gumikan kay kini ang nabingunay kayon nga siya mo bisita dito mismo sa nasod sa Japan isip gobernadora sa probinsya sa Sugbo. Sa ato may katropa diha nga nagalubog og naghanap nga pananaw inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo pointar sa itong mga mata ano na kinilutin beta-carotene vitamin A ug zeaxanthin alang to sa Pilipino para sa Pilipinas kinang katropa Greggy Magdaro XFM News. XFM report. Exciting Pilipinas.